Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, ginumluman. Ang ayang kuykuyon sa katawhan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Diin man si Vice Presidente Sara nganong sa opening ceremony sa palaro, wa man siyang katunga. Wa sab siya mo pahibaw daan sa mga tigpasiugda. Wa gani katin-awan pagkahuman sa pag-boykot niya. Iman nga si Vice Presidente Sara Duterte Carpio mihatag yun siyang kumpirmasyon na mutunga sa opening ceremony sa Palarong Pambansa sa 2024 nga naipahigayon sa Cebu City Sports Center sa kinapusuran sa Dakbayan sa Subo. Ang iyang kumpirmasyon iyang girelay ngadto sa taga DepEd ug sa mga opisyal sa Dakbayan sa Subo nga mo'y nagpasiugda, mo'y nagtambayayong pagsiguro sa kalihukan sa palaro din sa atong teritoryo. Pero nganong sa aktual na nga kalihukan, wa naman pakita si VP Sara dito sa lugar nga ilang gikasabutan. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. naman nagtikaw-tikaw pag-abli sa kalihukan. Unya, wa pag siya muhatag pug katin-awan. Hangtod kuno karon, way explanation si VP Sara nganong wa siya motambong sa opening ceremony nga gipasugdahan. Pero adtong adlaw, dinhi sa Subo si VP Sara, daghan kay siya kalihukan dinhi sa tuwa. Ditambong siya sa tanang activity sa Departamento sa Edukasyon nga gischedule ni atong adlaw. Dito pa gani siya Cebu City Medical Center, nakighagwa pas mga bata nga mga pasyente nila. Dito pa siya sa Basilica Minori del Santo Niño, nagpatuo nga nangaliya para sa kalampusan sa Palarong Pambansa nga abrihan na ni atong adlaw. Pero nganong pag-abot na dito sa opening ceremony, wa naman siya katunga. Wa man siya bisang muli-li na lang unta dito sa Abiliana. Usa ni sa mga dili maayo nga pagtulunan na napakita ni sa Education Secretary ngadto sa mga kabataan. Pag-ula siya nisulti sa usas mga diskurso din sa Subo, kay diri naman ni siya atong weekend pamaningali, diha siya skarkar og sa ubang bahin sa atong teritoryo. Iyang giingnan ang nagtapok nga kabataan, importante gyud nga mosulti ta sa kamatuoran. Dili ta mo pakatap og sayop nga kasayuran. Dili ta mo presume kung dili na to ma-verify ang atong mga nahibawan. So, importante gyud atong ipatigbabaw ang kamatuoran. Isip o maabot nga mga periodista, kay mga campus journalist man to ang iyang gipakigsultihan, ang ngayon ninyo na hingpit gyud nga bantayan, hingpit gyud ninyo nga matngunan na tinuod yung mga panghitabo mo inyong ikapakatap ngadto sa katawhan. Tindutan niyang istorya, niya katong mga fake news sa iyang opisina, katong red tagging nga way bisan gamay nga mga ebidensya. Moto'y usas mga ngilad nga legacy ni VP Sara. Sa Education Secretary pa siya, nakasubo kay magpabilin siya Vice Presidente ining nasura. Pero hay man ang iyang word of honor adtong higayuna. Hay man iyang palabra de honor sa wa niya pagtunga. Nikumpirmar siya sa mga tigpasiugda, unya hangtod sa katapusang gutlo, wa niya pahibaw nga nausab niya hunahuna, di siya ka tambong sa kalihukan nila. Pero niadtong adlaw, nikatap karon sa social media, nagpalitrato pa siya uban ni suspended Cebu City Mayor Mike Rama. Kay kuyog nga ideya sa pagbisita, ang iyang manghod nga si Davao City Sebastian Duterte, diri sila duha. Ambot, nausa ba lang ang huna-huna niya? Up to the last minute, nikalit siyang ingon, di kumutunga. Nikalit ba lang kapag ikaw nga kuyog siyang stage ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. human siya ni pahawa sa iyang gabinete. Human siya balika sa First Lady o sa ubang mga aliado sa administrasyon nga kaniya ni Apiki. Or nakahukom na si VP Sara na hiwaon na lang yun ang relasyon nila. Di na lang siya magpakaroon ingnon nga suod silang managhigala. Hingpit na lang silang magbuwag sa politika. Pero ang labing sipa nga mensahe nga iyang naluwatan, sawa pagtambong sa gikonfirmar na niya nga kalihukan, ngilaan nga pagtulunan ngadto sa kabataan nga ang atong mga saad mahimo ra ding isalikway, di kinahanglan nga atong matuman.